Naglako to jud ko nimo Charmina ba? Ganita na jud mong duha ka ba? Tani jud mo sa aron ba? Ha? Haladay, nangitag bunal. Haladay, nagpadulong na si Bituya dagan. Haladay, kabalo ka musaka day, wala gyud tay choice day, musaka na gyud ani day. Di ko kamukatrak day, magbuk ay dilo. Bahala ka dira day, oy maniguro kung saka day. Kalagot. O kasabot sa kong gibati eh. Imbis na nalipay ko, kanakabalos ko ni Bituya na konsensya hingon ko. Si Agata ka, anoon sa kagibati niya karon no? Naunsa man ni si Charmina? Nag-imot lagi ning igata ni ba? Kuha dong duulon be. Hoy igat! Unsa man igat? Nag-imot lagi ka diri day. Konsensya ko kagahapon, kay bunog kitos Bituya na tong duha do. Gani day no. Wala ka to nasuksukan og linta iyahang lubot. Aw, kailan jud tong napakantong linta kay muburot ng tiyan ato. Taka ramang ka day oy. Nga burot naman to daan iyang tiyan. So nalintaan na gyud ito siya sa una pa lang day. Kung sinalintaan, gibitok ra to siya oy. Kahadlo pud ato iyang bitok oy. Lagpad na siguro to ba. Pero asa ka tong bayuta day no? Pero time pa day. Murag si Bituyang na nakaitong tanan day oh. Hala day. Basig man ni malos na siya sa atua day. Impas jud ang duha ron day. Pero murag wa may plano mahapit. Ang palit ra siguro nag-asin day. Maldita oh. Hala day. Nasuko gyud siya sa atua day. Kay mura na jud mo kilaw siya tao day. Hagbay ra man na ni kilog tao day oy. Bitaw day. Hili jud kay tong bayuta kilog laki day. Laaya pud karong panahon na ay. Murag wala ilaglaag ko mga kuan ba? Amigo. Asa na kato sila no? Hoy Berto. Hoy Berto kanang pasaylo ako ha. Kasi masuko pa ka. Peace na bayata. Pis, emong naong bayad sa dre. Kanang kung gusto ka mabayaran ako kanang magkisuyo ko bi. Suyo nga paasa magigay ka? Grabe siya uy. Stricto na jud kay na siya ba. Bayaran talaga ka. Kanang kuan ba? Naglagot magkukay nila ng Charmina og ni kuan uy ni Agata gahapon. Ah, suguol diri magpanimalos. Ikaw hinon akong imod-mod. Bahala ka diri ang biyuta ka. Scammer kay ka. Hala uy, balibaran ma kung Berto uy. Mas kailangan atuon ako sa buknoy. Ay, saan may oras ano eh? Noy, makuingon si mo ba? Gibayaran na kang bituya? Mayroon niya po na mayroon mong sad-saad tong bayuta to. Gani no, nagsangkiig pa ko pag uli gani. Kanang si Bituya gani na ba, ninduol na po sa ko. Panimawson daw ko nila Charmina og ni Agata. Unya, nisugot po ka. Wala oy, wa magay ko gibayaran. Sure jud ko muduol to sa moron para ikaw sugon ato. Nah, di po ko eh. Panitan nun ako to. Basta kay niingon ako nimo, deres ako. Aw, suwayan ko niya. Makatilaw gisas ko agad. Panitan yun ako siya. Hi buknoy. Usa man po ka diri ah. Grabe na isugan na niya uy. Stilan, kabalo na ko stoyo ni mo. Ay ko pagisog-isugod. Mawala mo kapugi anak ba ug magisog-isog ka. So, pulos akong pagkapogi. Wa ko na mabayari atong niagi. Unsa di ka? Anapod. Mo, taka na yuta noon. Ron sa may kuha na mo rin nga ito makadiri ah. Mutapad ko ha, bahalag dili ka mo ingon nga kanang kuan kanang mutapad ko. Kuan ba? Ay, dikit-dikit ah. Panit ka ron. O sige, di ko dikit. Unsa malagi tuyo ni mo. Ngano niya ito naman po kadiri ah. Okay. Kanang kuan ba? Naglagot magukuni Agata og ni kuan oy ni Charmina. Ila mo kung binuangan dito sa katong basakan kagahapon nga gusto na ko nga manimalos ko nila ba kanang gusto na ko nga imo po silang ipangtukmo diya sa mga lapok-lapok diya makabalos ko. Stilan. Kabalo na ko ng utok ng bituya. Scammer kay kandako. Di na po ka mabayad sa kuha. Ikaw na ko'y mo ang kanal noon. Grabe siya uy, mo jud ko nimo. Cellphone nga po. Ikalo na cellphone mo. Balibaran kong Berto, gibalibaran po kong buknoy. Ako na lang, bantay mo sa ah. Ay, lingaw jud kita gahapon no. Gani day. Katusiya ba, katusiya? Gani, lingaw kay. Unsay lingaw ha? Gilibak na po ko ninyo no? Hala day, naa si Ivy Agwas day. Takara ka day nga si Ivy aliwas na day. Nganong nama ka diri baka? Magbuot-buot na ako dire. Inyo haning lugar dire, ha? Hoy, trespassing ka jong. Unsay Jong? Sa outfit na ako, Jong? Day, kumuto niya akong now. I'm so scared. Hoy dong, tanaway mong suoto nindot kay kag dress. Para imuhang chinilas sandugo. Masandugo gina inyong mga baba pag makumutan ta mo. Baka na magbuot mo sa akong suot be.
Baby, kalma. Baby, kalma. Kalma lang. Hoy dong, ayaw palabi og ka-stress dong kay atong tiyan nimburot na tungod na ng linta siguro. Nakaan ka day di na linta. Sisto sumiasis. Naglakot na dyan ko ni mo Charmina ba? Ganita na dyan mong duha ka ba? Kaya dyan mo sa aron ba? Ha? Haladay, nangitag bunal. Haladay, nagpadulong na si Bituya dagan. Haladay, kabalo ka musaka day, wala gyud tay choice day, musaka na gyud ani day. Di ko ka mamukakrak day. Mugbok ay dilo. Bahala ka dira day, oy maniguro kung sa kaday. O, nga na ka mamong duha diha. Han, hadlo ko sa kuha. Kisay di mo dagan na nang hadlo kay kagnaw. Hi, Bituya. Saka. Tuo mo di ko kabalo mo sa kakaron mo. Ha?